pwede ba nimo ipaambit namo kung disa mo gikan nga munisipalidad o unsa ni atong mga products nga naa dire? Kami taga Dawis, may Kawak Dawis Bohol. O among mga produkto, mga Christmas belen o mga Christmas figurines nga among hinimo kani tag 4,000 plus. Ang semi-medium 2,000 plus. Ug napud tay tag 1,000 plus nga extra small. Mga pagpayag na tag 280, na tag 375, depende sa gidakon sa kamalig na tag 500, 400. Giawhag namo ang mga bulanon nga unta mo ari mo dadalikyat mo dire sa sadya sa Pasko sa Bohol kay napay daghang mga baligya nga ginama gyud sa taga Bulanon o kanang barato ra pud ang atong presyo.